Gi patagan ta, 100 lang. Patagan ta, dali na. Ikaw asa man ka? Uy. Masayro ka na ako'y patagan mo ba? Ali, sana ako'y patagan mo. Di tagaan na sa. Nagdrive man kagabal-habal. Ako'y patagan mo. 100 patagan. Oh, ato ni amigo ha, Michael. Be, ali Gil. Dali sa ay suhunong sa ba? Ako'y patagan mo. Tagaan kag 100. Tara, 100 ha. Tara. From to ka. Kuha ko 100. Oh, 100 ha. Patagan. Habal-habal driver mo jud kaguniti daan. Unsay meaning sa HPG? Meaning ha? Pero manakops kalsada ba? Lagi. Gi. 100. Gio upaw. Isti be ay. Wa katagan ang buwang. Gi. Tagan. 5 4 3 Two. Highway upaw lagi. Highway ra sakto. Wala man kumpleto. Okay. Okay. Lamat bay, lamat bay. Atong amigo Michael. Yehe. Dere patagaan ta. Bay, na ako patagaan mo, tagaan ka 100. Sugot ka. Okay, patagaan ko nimo ha, 100. Tanaw ta 100, 100. Oh. Tagaan na ha, 100 ha. Kuliti. Unsay meaning ha? Unsay meaning sa HPG? Kana manakops kalsada. Okay. Tagaan tigag 5 seconds. 1 2 3. Tagaan na lang. 4 5. Meaning sa HPG. Wala ato amigo makatagaan na. Dara, pa usa. Pabungol-bungol, bisag kadungog. Be. Kila taga suway lang. 100, guniti 100. Unsay meaning sa HPG? Eh. Michael ganiya nagkakuas Michael, usara ka natagalan niya H ra natagalan. HPG kana manakops kalsada. 5 4 di tagalan lang 3 Duwagin na. Wakatagal na to amigo. Oh, ay mo kumpiyansa. Kinanglan. Lagi kang handa. Ha? Timan ni. Basta na mo sugat ni mo. Timan ni yun. Kung unsay meaning. Sige, atong kanon ubal pa na itong mga amigo nga driver. Kaya si Bossing o. Atong surprise. Boss! May hapon. Nay, para pang dugang bayad prutas, boss. Mataganan, boss. Nag-vlog ko. Okay na? Okay. May hapon. Patagalan ko ni mo ha. Okay. Related din sa motor, related sa kalsada, related ni kung na manakop. Kini, murag maudugangan yun yung prutas ni boss. Okay. Okay, ha, 100 lang. Okay. Unsay meaning, taganti kag 5 seconds. Unsay meaning sa HPG? Ala, sige kag likay-likay, makakabawas meaning, ala. Ala. 5. Highway patrol group. Yes, tagalan boss, sige yawa. Okay, tagalan boss, tagalan. Tagalan yung boss na. Yay, napunan yun. Napunan yun oh, 100 pesos. 100 pesos, thank you. Boss George na, Facebook page na. Dari Carmen. Boss George. Thank you boss. Congrats. Tagalan yun na. Ana ba? Termi mong andam, ay gumong kumpiyansa. Kaya na HPG. Yala. Sige boss, salamat.